Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. You are my light, my reason why. Now I just love the empty sky. I'm still waiting at the door where your laughter lived before. Every night I whisper low, come back home, don't let me go. Silence is all I know. Atay yan eh. Ngabuya. Ikaw na mo'y nangutang sa kong pagsalig, di ba, tay? Asa na mo? Ikaw na, tay. Abot. Ikaw ang mabasol sa imong kinangatan karon. Ikaw ra. Oh, uy. Nay, nag-standby ng motor. At bang sigoy ang bayalan. Kinsama ka na. Kuyawan ko da. Kinsama ka na, no? Naarabay riding in tandem karong panahon na. Basin ko pa na. Unya. Basin ang patyon sa bayalan. Basin sinugod ang buong. Katipong tuna. Di kumkupian sabi. Duulon ako. Wala siya makanta. O nagsige na siyang tungab sa bino. Nay, gabiin mo diha. Sino yung butong? Oh. Hoy, hoy, hoy! Kanita! Hoy! Kanita! Hoy! Padangkan man. Sirit na yan. Sirit akong giduol. Tingnan yung dautan gitong tuyo na. Bida. Basin mo masipyat ang ako pagduda. Basin mo sinugo itong buong. Agyo mong kasayop. Kaya bisang inani lang me. Inani lang ko pero kami yung hinabtan, sukol sa miyoy. Di ako pasagdan sa bayalan. Yamat sa dungon ninyo. Walay lipot at tumangay lang. Tamutaganan, bisag kinsa pa mo. Suklat mo. Until the last drop of my blood. Oh, English man. Ay, pagkatawa niya. Serious ko. Noon sa na siya eh. Yung serious ba tao ni? Ayun, ang serious kaya serious na hospital ni Matthew na. No? Di kita mong kumidya ba eh. Kita liog nag-standby nga motor lagi taon. Di at bang sa imong gilingkuran. Mau ba? Yawa ka ba ibawa daw? Ako tong fans ba? Fans to na ko. Di ingo ta ka. Hello, fans. Di ana ta ka. Doon sa ko. Fans lagi ito na ko kay nag-concert man ko. Waka kanta ko. Ha? Nag-concert ka? Oh, concert ko. Ha? Nag-concert ko. Kanta man ko. O, yaw, sa ikanta di mo? Kanta sa mga biniyaan ba? O, sa lagi imong ikanta lagi? In English. In English, oh? Eh, sa magkatabi? I built our home Oh, with bleeding hands. Let our break with love and plans. You are my heart, my reason why. Now I just took the one empty sky. I am still waiting at the door where your laughter lived before. mayuhan concert eh. Every night I whisper low, come back home, don't let me go. But silence is all I know.
Gidool mo ito na kuway, pero bisirit magpadaga taon, o palayo taon. Ginindutan to sa kong tingog. Unalistang baga to sa kong tingog to. Pida sa dinonin So, mo. kaya bag ba, bro? Balag kaya bag ba? Importante kapag gawas ko gibati na ko ba? Bye. Abi ni mo, Saan? nagtuo ko nga, sinugo tong buong. Ano tipion ka kay? Kabao na ka. Oh? Nagsilo sa bato siya ni mo. Murbi ako niya ko. Ha? Ako pa ikilugan? Ako pa patsyon? Unfair na ba eh? Ang grabe sa din mo. Unfair na ba? I'm still waiting at the door. May alam. Sakit puso ko ay. Bangis na kayo sa nagila pa ng ibuhaton din ako. Ilogan pa ko niya patyon pa ko. Sobra na! Chona. Oh. Ko ba nabalik si Atina? Wa pa, Bong. Okay. Nga naman unta. Gusto na kong masayod kung nabalik na ba siya. Tungkol kay ni Saad to siya nga mo balik. Wa pa naabot. Okay, salamat. Diha ka una. May tuyo sa kang Athena. Ibalibad ra bagito nga dili siya mo trabaho. Kalain sa kong gibati. Dili masabot ang akong gibati. Human ko gipasuyop ni Bong. Ni apay. Kagot pa niya akong nipon. Di sa ginako tuyoon murag bugahi akong apapangig ay. Amay, Ay, sir, nga no? gusto kong mutanaw sa CCTV camera. Unsa? Mutanaw ko sa CCTV, kadiyot. Murag nahadlo ka man. Ngano ka, Amay? Ay, wa man, sir? Nganong murag nagpanagana ka man? Ay, wa, sir, ay. Ay, okay. Mutanaw man ka sa CCTV camera? Pasudla ko sa disaster room. Oh, sir? Ablihi kimusod ko. Oh, sir? Ay, niya na ta, sir? Okay. Salamat. Makagawas ka na. Okay, sir. Pagdali, Litse! Oh, sir. Arin ako. Oh. Tanaw na ko ang CCTV. Basta may makita kong ebidensya nga sarang makatudlo or may makita ko nga makasuta nako nga dunay mga tao nga nagbudhi nako dire. Oh. Basi og sa pamahayag ni Apple may makita ako. Og sa pamahayag usab ni Chuna nga basin og si Apple mo'y nagdaog visit og nagbudhi kanako. Doon nakahay usa sa tinuod nga nagisulti. Ipasangil si Apple kang Chuna og si Chuna sab mi pasangil kang Apple. Buang nga. Basta makatilaw nako mabuang ang babay. Mag-ilog ang babay. Aw man gud kog tumoy. Asa si Bong, amay? Ay, naa sa command center? Sa command center ba? Ay, di agad sa may disaster room. Nag-unsa man siya diha? Ay, may tanawon siya sa CCTV. Mao ba? Si nanay. Hello, nay? Asa karon? Doon na pa ko'y gibuhat, nay. Balik na diri, nangita si buong nimo. Nay, dili pa ko makabalik. Nangita lagi si buong nimo. Ano mangita man siya nako? Di man ko niya trabahante. Athena, Dili siya makabuot nako, nay. Kay dili ko niya empleyado. Athena. Si Chuna. Hello, BFF? BFFs ka buang mo. Relax lang, my friend. Sa puong ka, good. Ano naman ka? Hibaw ba ka? Ikaw karon nagdaog visit sa kinabuhi ni Bong?
Oh, come on, Chana. Ako na noon, nga dili niya katipon. Ikaw tingali, my friend. Siya? Basig ikaw ay nagdag-visit sa buhay ni Bong. Ikaw, Leche. Ay, kung balik ka sa Kagpatas, beta. Say patas na ta. For your information, my friend. Ha? Paminaw, ha? Uwahi ka na kais kinabuhi ni Bong. Ako BFF. Ako'y naguna nimo. Unsa? Nakikishare lang ko nimo kay Galata. Ako'y naguna ni Bong. Kasabot ka? Apol! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!